sa Romans chapter 5, verse 8. Romans 5:8. Muna yung atong mabasa sa hinay nga pagbasa, mga igsoon. Apan ang Diyos nagapadayag sa iyang gugma, alang kanato, pinaagi niini, nga bisan sa mga makasasala pa kita, si Kristo nagpakamatay alang kanato. Palakpakan nato ang pagbasa sa mga pulong ng Diyos. Mga igsoon. That is good. Palakpakan na to ang Diyos, mga igsoon. Thank you, Lord. Basahon ako pag-usab ang mga pulong nga ibasa, mga igsoon. Dito sa Romans 5:8. But God commended His love toward us, in that while we were yet sinners, Christ died for us. But God commended His love toward us, in that while we were yet sinners, Christ died for us. Magdala ko may nining adlaw o mga pagdasig kanatong tanan, sacrificial love. A sacrificial love. Usa ka gugma nga gitanyag o gihalad o gisakripisyo. Sacrificial love. Usa ka pagpadayag sa gugma inumanan sa usa ka sakripisyo sa pagpamatuod ang kini gugma nga gi-offer. Sacrificial love. For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believeth in Him should not perish, but have everlasting life. Ani nga verse, mga igsoon, daghay mga panguna-una nga wala pa kaayo sa tino, magadawat sa kamaturan ni Ginoong Hesus sa paghilang lahi siya kay sa amahan nga gisgutan ani nga verse. For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believeth in Him should not perish but have an everlasting life. Panining adlaw subli na kong ipasabot nga si Jesus Christ mao ni siya ang only begotten Son. Usa ka pagpadayag sa Dios nga siya nagpakatao. Katong lawas nga din ang Dios na dayan gitawag tog the Son of God. John 1:14, siya mao ang pulong sa sinugdan nga nagbuhat sa tanang butang ug ang pulong nahimong tao. So lahi sa tao nga gikan sa abog nahimong tao, pero ang Dios gikan sa iyang pulong mismo nahimong tao. Aron siya mailhan sa tuyo nga ang Dios magpaila sa iyang kaugalingon. Ug ang tanan nga mosalig kaniya dili malaglag, kung dili makabaton sa kinabuhing dayon. Si Pilato nangutana kaniya, sa dihang gitaral na siya, gitugyan na siya sa kamot sa mga makasasala. Matod pa ni Pilato, art thou a king then? Hari ka ba di ay usab? Matod pa ni Pilato. And the Lord answered, thou sayest that I am a king. To this end was I born. Sumala sa gingon mo ako hari. O galang nini ako nagpakatao. Si Kristo mo ay nagsulti ani mga igsoon. Ug una nang tagna ang mga propeta sa Isaiah 9:6. For unto us a child is born. Unto us a son is given, and the government shall be upon his shoulder, and his name shall be called Wonderful. Kini nga bata nga matao, Wonderful, Counselor, the Mighty God, the Everlasting Father, the Prince of Peace.
Sa dihang nahimugso kining maong bata, ang angel nag-announce at tong mga herder, katong mga shepherd sa kilid sa syudad, na matod pa sa mga angels, for unto you is born this day. Nag-isgot sa pagkatao sa Ginoo, for unto you is born this day in the city of David a Savior, which is Christ the Lord. Wala masayop ang Ginoo sa pagtugan, sa pagpaila, nga ako, nga amahan usara. Ang nakakita nako, Pilipi, nakakita sa amahan. Kadugay na nakong uban-uban niyo pamukaila niya. Ang nakaila, nako nakaila sa amahan. Usa ka pinakadako nga revelation nga nakita nato sa kasulatan. Kung gikan yun sa baba sa Ginoo, gipalig-on ang maong mga pulong. O dili nato mabasol ang Diyos sa iyang pag-ingon diha sa baba ni Jesus Christ. Mga matay mo sa inyong mga sala. Gawas kun mutuo mo nga ako mao siya. So dili basihan ang unsa kadako sa pundok o ngalan sa tinuhuan. Ang importante, dawato nato si Kristo na mao ang Diyos nga nagpakatao. Mga matay mo sa inyong mga sala, gawas kun mutuo mo na ako mao siya. Og salamat ani nga kamatuoran niini kita nagkahiusa. Ang atong pagdaig, ang atong pagkinabuhi, nahaom ani nga kamatuoran sa pag-ila sa Dios na nagpakatao. Og kini nga pagpadayag gihipakita sa Dios, for God so loved the world. Ang pinakadako nga expression sa gugma dito ra gyud nakita sa Kalbaryo. Sa dihang gihatag niya yang buktong anak nga mahimong halad. But God commended His love, ug ang Dios nagpadayag sa iyang gugma nganhi kanato. Sa dihang mga makasasala pa kita, si Kristo nagpakamatay alang kanato. Muni ang mensahe mga igsoon nga akong ihatod kanato aning adlaw, sacrificial love. Kini nga gugma nga gisgutan sa kasulatan, nga gisulti sa Dios, iyaning gipahimutang ingon nga balaod. God put this love into a law, usa ka balaod. Usa ka balaod sa gugma nga dili pwedeng isulat sa papel. Daghay na himong bakakon. Sa dihang kaniadto uso pa ning mga love letters. Sa aran sa ubos na closing, I love you. Daghay nagmaluibon kay ang eksaktong sulatan sa gugma dili papel. Ug daghan kaayoy na himong bakakon sa nihang nagpasalig og gugma nga diha gisulat sa mga papel. Ang gugma dili, ang balaod sa gugma dili masulat sa mga papel tungod kay broad kaayo ang iyang definition. Lapad kayo dili matugkad ang kahulugan sa gugma. Kung unsa kadako ang Diyos, mauna ang kahulugan sa gugma. God is love. Hallelujah. Kung ang gugma muhatag ang gugma, walay pakapin nga kayugot. Walay pagpagulbul, walay pagbasol. Kung ang gugma mupadayag, umuhatag, walay limit kung asa siya paingon. Walay kinutuban nga diha siya kutob. Walay kategori. Walay pagpili kung unsa siya.
kung ang gugma mupandayag na sa iyang kabubuton. Wala magdepending sitwasyon ang gugma. Praise God. Kaysa dihang mupasaylo ang gugma, walay sukot. No missions. Ug kung kini mupadayag sa iyang pagpasaylo, kini iyang kalimtan. Walay lain nga mga butang diha sa balaod sa gugma nga imong ikasulat o walay butang nga imong kasulatan sa balaod sa gugma. Kaya ang gilaraw sa Dios kung asa ni siya isulat sa kasing-kasing sa tao. Mahimong matinuod ang pagpadayag sa gugma kung ang gugma sa Dios natagik dinhi sa atong kasing-kasing. Kaysa dihang ang gugma maglihok na sa atong kinasuluran, kung kini mag-offer, walay pagminaot, without dissimulation, o kini kinasing-kasing. Praise God. Nangita ang Diyos og buhat na kinasing-kasing. Ang dawaton sa Diyos, bisan unsa nga buhat, basta dinhi magsukad sa kasing-kasing. Dili gitanaw ang kadako, dili gitanaw ang kagamay. Kung dili matod pa ni Paul, bisan unsa inyong pagabuhaton, buhaton ni sa kinasing-kasing. O dili ni mabuhat sa tao kung wala ang gugma sa Diyos sa atong kinasuluran. Ang balaod ni Moises gisulat sa Diyos sa tablets of stone, katong mga bato nga sinapsapan. Gikulit ni siya mga igsuon aron dili dali ma-erase. O maglastig layo nga mga katuigan nga mabasa gihapon. Ang unang papan nga bato, ang Diyos mo, iyang tudlo gyud mo ay nag-engrave mga igsuon. O kay wa kaantos si Moises sa gihimo sa katawhan sa Israel, wa pagani sa kahuman o hinabi dito sa bukid sa Sinai, nagsayaw-sayaw mga Diyos-Diyos ang mga Israelita. Pinilag nagsadya, pagtanaw nga tinuod yun nagsadya, gipospos ni Moises tong bato nga dito ang sinulatan sa Ginoo sa kasuguan. Sa sunod niyang balik, ikaw na'y sapsap Moses. Moses nagsapsap, siya na po'y nagkulit, perting dugaya ang pagtrabaho. Ay lahi itong paghimo sa Ginoo. So katong sinulat o katong kasuguan na diha sa papan nga bato, bugat kaayong tumanon kay bugat magani kaayong gisulatan. Kapulik kay baguod si Moises ato mayson. Lagpan bugat magito. Lisod sa pagtuman tungod kay mismo ang gisulatan mga papan sa bato. Ug ilalom sa kasuguan ang tanan gihukman nga makasasala. For all have sinned and come short of the glory of God. Hallelujah. Sa dihang gikahatag ang kasuguan, ang effectivity ani retroactive. Katong sala ni Adan, damay tanan nga nagdalag kamatayon. Sa gatusan ka makatuigan nga ang kasuguan, mao'y patakaran sa katawhan sa Israel, daghay mga execution nga gipakita ang Diyos, kanang silot ba tungod kay nakasala. Daghay mga kastigo o hampag ang Diyos, nga di nila mabasol ang Ginoo sa kastigo tungod kay diha sa kasuguan, nakita ang ilang kapakyasan. Mga guilty sila sa pagbuhat og salaod patok sa kasuguan. Kung makasala ka ug dunay makakita, diha mo gahom ang kasuguan mo na magtinan-away sayop.
magtinanaway tag dunay mo witness duha ka buok ang hukma na pinasikad sa kasuguan. Ug makita nimo nga walay gugma ang kasuguan. Abisan sila usara kakabanayan nagagikan kang Jacob, pero makita nimo ang sugilanon na sila nagunay sa pagpinatyanay. May kasuguan sila, may Diyos silang nailhan, pero nagpailang kasuguan na walay gugma. Praise God. Pero ang gugma nga akong gisgutan, walay kabatok sa kasuguan. Love has nothing against any law. Kung naa kay gugma, bisag unsay kalagdaan sa balaod sa Dios, dili gid nimo masupak kung ang gugma atong gikinabuhi. Bisan ang balaod sa atong nasod, kung may gugma ka, malipayon ka na mopasilong sa pagbulutan sa atong pamalaod. Dili siguro ta naka-memorize sa tanang kabalauran sa Dios 10,000 ka mga butang naa sa kasuguan. Di siguro nato ma-memorize tanang kalagdaan, mga ordinansa, mga igsoon. Pero kung nagkinabuhi ka sa gugma, ang gugma nagtuman sa tibuok kasuguan. Galatians 5:14. Na ang gugma maoy katumanan sa kasuguan. Daghay mga tao nga wilbers kaayo sa kasuguan. Pero kung walay gugma, walay pulos ni atubangan sa Diyos. Ang balaod sa gugma, gihisgutan ni sa Diyos sa Old Testament o naa say connection dinhi na sa New usab sa Hebrews, na matud pa sa Diyos ngadto sa Israel, I will put my laws into their mind. Akong ibutang ang akong kabalauran sa ilang hunahuna ug isulat ko kini sa ilang kasing-kasing. Kini nga balaod mao ni ang akong gisgutan nga balaod sa gugma. The law of love. A new commandment I give unto you, matud pa ni Jesus Christ. A new commandment I give unto you, that ye love one another. As I have loved you, that ye also love one another. Kini nga balaod kay gugma man ni ang patakaran, ikinahanglang masulat ni sa kasing-kasing. Praise God. Mo ni ang gitanaw sa Dios nga ibutang nako isulat sa ilang kasing-kasing ang akong kabalauran. Ang balaod o ang gugma sa Dios para sa tibuok kalibutan, mga igsoon. Ug yan yung i-demonstrate, yang ipakita ni siya dito sa cross sa Kalbaryo. Mao to'y pinaka-highest expression of love katong ilansang siya sa krus. Ipadayag sa Dios ang iyang gugma sa dihang makasasala pa kita, si Kristo nagpakamatay alang kanato. Is sacrificial love. Si Jesus Christ nga mao ang manluluwas ilansang sa krus aron tagaan tag pagtubos ikan sa sala, pinaagi sa pag-ula sa iyang dugo, nahibalik kita sa Dios kay siya ang halad pasig uli. Halad nga ang Dios may kahimuot na sa pagpasaylo sa atong mga sala. Siya gilubong aron nga ang tanan nga mutuo kaniya, mahiusa kaniya ngadto sa usa ka lawas. Ang tanan kaninyong gibautismuhan ngadto kang Kristo Jesus, gisul-uban og Kristo. Usa ka union, usa ka panaghiusa sama sa kaminyoon. Ang atong pagdawat sa iyang ngalan sa dihang gibautismuhan ta sa iyang ngalan. Ug naghatag ni kanato kagahom sa pagkahimong mga anak sa Dios. Wala nay laing kadungkanan nga mulabaw panini
nga gi-offer sa Dios sa tanang mitog midawat sa iyang ngalan naghatag siya kagahom sa pagkahimong mga anak sa Dios. Kadtong adlaw nga gilubong ka diha sa tubig sa iyang ngalan, mautoy pagkahiusa nimo diha sa lawas sa Ginoo. Walay laing lawas nga may paglaom sa adlaw sa iyang pag-ani. Ang iglesia lawas ni Kristo. Ug wala magbaton og duha ka lawas ang Ginoo sa lang kalawas. Bahala nag unsay mga isugyot sa daghang mga magwawali. Pero akong gisandigan ang gisulti ni Paul, bisan pa kun kami o malulunda pa, magwali kaninyog maayong balita nga lahi na sa among gikawali, ipatunglo siya. Dili pwedeng koreksyonan nato ang ebanghelyo. Dili pwedeng ibanan nato ang kahulugan sa ebanghelyo. Di nato pwedeng dungagan ang kahulugan sa ebanghelyo. Kay kini maoy laraw sa Dios nga giandam sa taas nga panahon. Nga kini pahagi sa pagluwas. Gilubong siya dala ang sala sa kalibutan. Ug sa dihang kita usab pinaagi sa bautismo gilubong tauban sa Ginoo. Nahiusa tangadto sa usa ka lawas, lawas sa katilingban sa mga magtotoo, lawas nga gitubos sa dugo sa Ginoo. Nakaamgit kita sa gahom sa atong pagkamakasasala sa gahom sa dugo sa Ginoo tungod sa atong pagkamakasala sa dihang mituon na kita og gibautismuhan ta sa iyang ngalan. And he was resurrected aron kita matarungon. Namatay siya tungod sa atong mga sala, nabanhaw siya to justify us. Aron matarungon kita tubangan sa Dios ug mahimugso ta sa usa ka bag-ong pagkatao. Therefore, if any man be in Christ, is a new creature. Behold, all things are become new. All things are passed away. Behold, all things are become new. Bag-unang binuhat nung nagkinabuhi kita sa kabag-una sa kinabuhi. Aron tagaan tag paglaom ang iyang pagkabanhaw wa takakita human siya na banhaw. Pero mensahe gikahatod usa ni kabuhing paglaom. Kay dunay gitawag Redemption Day, adlaw sa pagtubos. Praise God. Nga mao ang pag-abot sa atong Ginoo sama sa iyang pagkabanhaw. Makita ang mga linuwas sa pagsukat sa Ginoo sa adlaw sa iyang pag-ani. The love of God is shed abroad in our heart. Ang gugma sa Dios gikahuwad nganhi sa atong makasing-kasing. Kung imong ma-imagine katong laraw nga isulat ang iyang kasuguan sa kasing-kasing, dili tiaw ang giagian. Kay dili diretso mahimutang ang gugma sa Dios sa atong kasing-kasing kung wala niya isakripisyo ang iyang lawas para tagaan tagkapasayloan sa atong mga sala aron mahalad ang halad nga mapasig-uli tangadto sa Dios. Dili sayon. Enjoy na lang ta kay ang saad nga ang iyahang ang gugma sa Dios ihuwad nganhi sa atong kasing-kasing. Pero ang giagian sa Ginoo dili sayon, mga igsoon. Kay kung wala siya mabanhaw, dili pud siya pwedeng mabanhaw kung buwa siya moagi sa kamatayon. Ug ang iyang kamatayon mensahe sa pagtubos kanato ang iyang pagkabanhaw aron makamaton siya agianan na mahisulod sa atong kasing-kasing. Ug kini nga balaod sa Dios mao ang gugma nga mabutang sa atong kasing-kasing pinaagi sa Espiritu Santo by the Holy Ghost which is given unto us. Romans 5:5. The Holy Ghost was the resurrected Christ. Kadtong Holy Ghost mao to ang nabanhaw nga Hesus. Kay kung wa siya, di siya pwedeng musulod. May katungod na ang Ginoo pag-angko nato sa diyang mutuo ka na, angkunon ka sa Dios, tungod kay bayad ka na dito sa Kalbaryo. Gitubos ka na dito sa Kalbaryo. Busang kahigwa o sa Dios, giuhaw ako gusto siyang musulod na sa atong kasing-kasing. Kay ang pagtubos na hitabo na dito sa Kalbaryo. Bisan kinsa nga makasasala sa kalibutan nga nagtikaw-tikaw sa atong panahon, bayad na sila sa Kalbaryo. Ang gihulat lang
nga maabli lang unahuna sa pagtuo o pag-ila kang Jesus Christ. Kung musugod na sila sa pagsangpit sa ngalan sa Ginoo, maabli lang kasing-kasing mga na ang higayon sa Dios nga mosulod siya sa atong kasing-kasing. Hallelujah. Matod pa sa Ginoo, I'll be in you. Maanha ko sa sulod ninyo. Siya ang gugma sa Diyos. Anhi sa atong mga kasing-kasing. Nga matod pa niya, abide in my love. Pabilin mo sa akong gugma. Nagpasabot nga ang Espiritu sa Diyos, iyang Espiritu magpabilin sa sulod nato. Kung imong mabatyagan ang presensya sa Ginoo, nagpabilin ka sa gugma sa Diyos. Amen. Kagikahuwad niya ang iyang gugmangan sa atong kasing-kasing pinaagi sa Espiritu sa Diyos. O kini nga Espiritu naghugas sa atong kasing-kasing gikan sa tanan natong mga sala. O kini naghatag kagaan sa atong kalag tungod sa pagpasaylo sa atong mga sala. Kini nga Holy Spirit naghatag ni kalinaw kanato diha sa atong pagtuo kaniya. Naghatag kanato malipayon nga paglaom sa kinabuhi. Naghatag kanatong agianan nga mahigawas ta sa adlaw sa paghukom. There is therefore no condemnation to them which are in Christ Jesus, to them who walk not after the flesh but after the Spirit. So kung nakinabuhi ta diha sa Espiritu, wala na tay pagkahinukman sa silot. Ang Holy Ghost mo ni nag-andam na to usa ka agianan nga dili na ta pagkahukman sa silot tungod kay pinasaylo na ta. Ang Holy Spirit nga niya sa atong sulod nag-andam nato sa resurrection, mga igsoon. Kung ang nagbanhaw ni Kristo na sa sulod ninyo, siya usab maghatag kaninyo lawas nga wala nay pagkadunot. Kini nga presensya sa Dios nga naglihok sa sulod nato, mao ni ang magdala kanato sa pagsulod sa gingharian nga giandam sa Dios alang sa pagpuyo sa wala nagyoy katapusan. Alipay ta sa gugma sa Ginoo, dili ang tatangayan ni gugmaon sa gugma sa Dios, pero kay iyan ang gisakripisyo. Usa ka sakripisyo sa gugma. Anhita sa God's act of love. Giunsa niya pagpakita ang iyang gugma, mga igsoon. Tanan na pag-antos ni Kristo sa Kalbaryo was God's act of love. Tanan na sakripisyo, pagpakita sa Diyos nga siya nahigugma sa kalibutan. Wala ba ta kahibalo nga samtang gilansa nga Ginoo, 6 hours siyang nag-antos, 6 hours. Naghiwid-hiwid ang Ginoo, nagbitay sa krus. Matag minuto nagkabugat yang lawas, mga isun, nagkalaslas ang samad sa iyang kamot. Grabe nga pag-antos, 6 hours. From 9 to the 3rd hour sa hapon. Those painful moment, naggabitay siya sa cross, grabe kaayo nga kasakit. Pero bisag sakit kang nagdupa siya, wala siya nagmahay. Wala siya nagbasol, wala siya nagbagulbol. Naunta ang kalibutan mo ilansang sa cross, pero isacrifice niya ang iyang gugma. Hilabaw ang iyang gugma. Miyagtong taas na oras sa mga pag-antos. Giabot gud niya ang panahon sa paghalad sa ikatulo ang takna sa hapon. Aron mahingpit ang pagbayad sa bili sa atong pagkatinubos. Ang iyang gugma milabaw, midaog, mibuntog atong mga grabe nga pag-antos. Kay gusto niyang ipakita ang iyang gugma. Katagaan tag pagpasaylo sa atong mga sala. Mapasikuli ta sa sabakan sa Diyos. Ug nga maluwas ta kay nakaandam na. Wala pa moabot ang maayong balita. May gikaandam na ang Diyos nga silot nga walay pagkatapos.
Kung namatay ka nga wala ka maabot ani nga ebanghelyo, mag-antos ka sa linaw nga kalayo sa wala nagyuy katapusan. Wala ra sa tumoy sa kumingking ang imong kalisdanan dinhi sa kinabuhi. Kung didto ka na sa linaw nga kalayo hilabihan, ug wala na Diyos nga maminaw didto sa imong mga pag-agulo. Salamat sa gugma nga gikahalad sa Kalbaryo nga naabot na bisan uban ang sakripisyo sa mga pagwali, sa mga magwawali. Walay gamay nga pagreklamo. Walay gamay nga pagbagbulbul. Asamtang nagbitay siya sa krus, 9 to 12, giatubang siya sa mainit nga adlaw. Ug diha pa na paong ang kahayag sa adlaw, mga 12 hangtod sa alas 3. Aron lang nga maabot ta sa paghigugma sa Diyos. Kay gusto niya ang iyang gugma magpuyo sa atong kasing-kasing. May katarungan nga mudaog ta sa mga kalisdanan. Kung atong masabtan ang mensahe sa iyang sakripisyo sa Kalbaryo, dasdason nato ning gamay nga kalisdanan, dag-on nato ning gamay nga mga paglutos, layo ra ni kayo sa sakripisyo nga diin gipakita sa Dios nga nahigugma siya sa kalibutan. Ug sa mga linuwas siya nagsulti, as I live, ye shall live also. I will not leave you comfortless. Lo, I'm with you always, even unto the end of time. Saligi ang gugma sa Diyos. Matod pa ni Paul, I am persuaded that neither death, ako masaligon nga walay kamatayon, walay kinabuhi, walay mga angels, walay mga namunuan o kagamhanan, walay mga butang karon o mga butang umalabot, walay kahabugon ni giladmon, walay bisan unsang butang sa kabuhatan shall be able to separate us from the love of God which is in Christ Jesus our Lord. Walay kinabuhi, walay butang karon, walay bisan unsa nga butang nga mahimong katarungan nga makapahimulag kanato sa gugma sa Dios, sa gugma nga naa kang Kristo Jesus. Grabe nga pag-antos para lang ma-offer ang iyang gugma. Usa ka pagpakita sa everlasting love. Nabisan wa pata makaila sa Ginoo, diha na ang iyang gugma nagalihok mga igsoon. Sa matag panahon na atong mabatyagan ang presensya sa Diyos, it denotes His sacrificial love. Wala ta maangkon sa Ginoo nga sayon lang. Sayon na lang ta sa baba sa mga magwawali. Pero ang sinugdanan naron ta ang kunon sa iyang paghigugma, dili sayon ng iyang mga pag-antos. Giludan yang naong, gisakpa, gikulata, gipurong-purungan ug maidlot nga mga purong-purong. Dunay latigo nga dunay sima nga mingtaop sa likod, gitukmod, nagkadagma-dagma, nagkaumod-umod. Grabe nga pag-antos para lang nga maangkon ta sa iyang paghigugma. Aron nga ang maong paghigugma nagdala ka nato og pagpasaylo, pagkomfort, pagkamasaligon, kalipay, kalinaw, paglaom, kusog, o assurance. Nabanhaw ang Ginoo, ang ikaduha ka higayon nga siya nagpakita, dili pa kay nakakumbinsi sa mga apostoles. Sa kadlaw na namatod pa ni Pedro, manakat ko, ingon ang ubang mapusi, uban pod mi.
daw nawala na sa ilang una-una ang mga gisulti sa Ginoo. Kung nanagat sila tibuok gabi, wa gikuha. Kung sa dihang hayag-hayag na, kisangpit sila sa Ginoo nga wa nila mailhi dito sa baybayon. Mga anak, doon na ba mo'y nakuha? Doon na mo'y kasula? Matod pa sa mga apostolis, wala. Tibok gabiin na mo naghago, wala. O matod pa sa Ginoo, sige, itaktak ninyo sa tuo. Ila pong gitaktak mga sunog. Puno ang ilahang nagkagisi-gisi, ilahang pukot. Paduol tong usa ka baruto, as lang duha nagkalisod, pagkarga, mga daghan kayo. At sunod sila katingala, pero hilom pa lang sila. Ug sa dihang si Juan misulti, ang Ginoo man na. Ilang gipadaplin na ilahang pabaybay mga isulang baruto, si Pedro midaga na ito kaniya. Simba sa gihimo sa Diyos. O pagtanaw pa nila, nanay pagkaon, nanay tinapay, nanay isda, nilangaon na sila. Busuga kayo na, tibok gabi, hago kayo. Huwag kuha kisa may mananagat diri. Magbaon magani nagbahaw, hindi ka tos loud. Kaya sige anak, huwag kayo tandog, nagsuon. Nagbuntang na lang, huwag kuha, bisang mga baga-baga na lang, huwag kayo. Porque musamot kagutom ning huwag kuha. Perting kaon nila mga igsoon. Kunya, miduol ang Ginoo kang Peter. Labis thou me more than this. Ihumabag ko ni mo, Pedro, labaw pa ni ini. Nasahod ka Ginoo, gihigugmag ko ikaw. 3 times gisulti sa Ginoo. Peter, labis thou me more than this. Kung hindi nga kautuhon, how much do we love the Lord? Sa hindi naman kayo tamkit ang simbahan, no? Para tayo pamilitin. No? Hindi na kayo tamkit ang simbahan sa iyo, aray pamahaw. Gagmay ra kaya mga butang hinungdan o sahay murag, maparato na ang atong pagkigugma sa Diyos. Peter, labis thou me more than this. Thou knowest, Lord, that I love you. I love you very much. Ang saad sa Diyos, everlasting love. Isag kapila ka na ni backslide, wagit mo tabang ang gugma sa Diyos. Kay dili na malapawan o katarungan ang kahapugon sa ipadayag na sakripisyo para tapasabton nga gihigugmata sa Diyos. Dili maminaw ang Ginoo katarungan. Excuses, di maminaw ang Ginoo. Kay samtang nagdupa siya sa krus, wa siya maminaw kahuyangon sa iyang pagkatao. Kidaog niya ang mga pag-antos para lang mapailan niya ang tinuod nga gugmangan hikanato mga iso. Bisag daghantag mga failures, daghantag mga weaknesses, pabilin nga nahigugma ang Ginoo. Wala taniya biyay, wala taniya tamaya sa atong mga kapakyasan. Kaya ang gugma, gihuwad nga ni sa atong mga kasing-kasing. Ang matod pa niya, just abide in my love. Pabilin lang mo sa akong gugma. Kung sa di ay Ginoo, matod pa ni Pedro, ipaubos inyong kaugalingon ilalom sa gamhan ng kamot sa Diyos. Ang gugma sa Diyos wala magkalipay sa dili maayong mga butang. Pugnan ta niya. May katarungan ang Diyos nga pugnan kanya sa dili niya gusto tungod kay gibayran ka na sa iyang sakripisyo dito sa Kalbaryo. Kung wala pa ta maabot sa pagtawag sa Diyos, linaw nga kalayo ang naghulat ka nato aron mag-antos ta dito sa walay pagkatapos. Karon nga naa nata sa gugma sa Dios, pasag di ang Dios nga magiya sa atong kinabuhi, pasag di ang Dios nga magbunit sa atong kinabuhi, pasag di ang Dios nga magreforma sa atong kinabuhi, ug ayaw ikambyo sa mga butang kalibutan ang paghigugma sa Dios.
Ayaw ikambyo ang gugma sa Dios sa imong kaugalingong mga disposisyon sa kinabuhi. Ug atong tagaag higayon ang Dios nga malipay siya sa iyang paghigugma. Sacrificial love. Dili tatakos ani nga paghigugma. Pero niata sa maong pagtawag. Amalantong ta ani nga adlaw, mga igsoon. Nagsulti ko ani. Aron kamuhimo tag hilom mo commitment. Committed na ang Ginoo. Ang commitment sa Dios, everlasting love. Bisan pa kun usa ka adlaw tuwa ka na sa impierno kay gipili nimo ang paglimod sa gugma sa Dios. Ang gugma sa Dios nagapadayon gihapon pero kay gipili nimo muadto ka didto, imuha na nga choice. Pero nining adlaw niata sa pagsugot sa kagustuhan sa Dios, dili ko mutuo nga dili ka i-comfort sa Dios aning adlaw. Dili ko mutuo nga dili ka niya agbayan aning adlaw. Dili ko mutuo nga dili ka kakson sa Dios aning adlaw. For God so loved the world that He gave His only begotten Son. Dili lang kay kita ray malipay sa iyang presensya, sa dihang ato siyang mabatyagan. Ang presensya nga atong nabatyagan sa Ginoo, mao ni kalipay sa Ginoo nga wala mapakyas ang iyang paghigugma. Wala mapakyas ang iyang mga sakripisyo, mga igsoon. Matod pa ni Paul, why makapahimulag ka nato sa gugma sa Dios? Mubarog ta sa iyang paghigugma, mga igsoon. Hallelujah! Kay nagpasalig ni sa tanang kasiguruhan sa atong eternidad. Manindog ta aning adlaw. Ang nagluwas ka nato o sa ka-sacrificial love. Wala tayo kasaway sa Ginoo sa tanan niyang kaayo. Walay pagkulang ang Ginoo sa tanang panahon. Pero hinunua, gianto sa Ginoo ang atong kakulangon. Gianto sa Ginoo ang atong kapakyasan. Unsa bay gibati nimo nga wala katabangi sa Dios. Walay pagkulang ang paghigugma sa Ginoo. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Peter, labis thou me more than this. Gihigugma ba nato ang Ginoo labaw kaysa imong profession? Gihigugma ba nimo ang Ginoo labaw kaysa imong trabaho? Gihigugma ba nimo ang Ginoo labaw kaysa imong kinabuhi? Gihigugma ba nimo ang Ginoo labaw sa tanang mga butang? Peter, labis thou me more than this. Bisan pag-ihalad ning kinabuhiya, dili ni katubang sa gugma sa Dios. Bisag mawala taning kinabuhiya, ang gugma sa Dios nag-andam mo sa kabagong kinabuhi alang sa pagpuyo sa eternidad. Ang presensya sa Dios sa atong kasing-kasing usa ka panagakos sa gugma. Kay kung wa ka magsugod sa pagtuog, paghigugma sa Dios, dili siya mosulod sa imong kasing-kasing. Ang gitakbo sa Dios sa imong kasing-kasing ang imong pagtuog, ang imong paghigugma. Mauna nga sa dihang mabatyagan nato siya, there is joy unspeakable within us. Hallelujah!
sa imong panglawas. Higugma siya labaw kay sa imong mga failures. Higugma siya labaw kay sa imong mga kahuyangon. Kaysa mga makasasala pa kita, si Kristo nagpakamatay alang kanato. Gaksa ang presensya sa Diyos aning adlaw. Duol sa Diyos ug siya mo duol kaninyo. Gakya siya kay mo, gako siya kanimo. Speak in tongues. The love of God is shed abroad in our heart by the Holy Ghost. When you speak in tongues, you have the love of God in your heart. Rejoice in the Lord. Just love the Lord and He will heal your body. Just love the Lord and He will answer your prayers. Just love the Lord and He will provide your needs. Thank you, Jesus. Padayon ta malandong maghahatag pasalamat sa atong buhingan, Diyos sa ipagliw. Glory, glory, glory. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Oh God, hallelujah. Sa padayon ta sa mga pag-ampo, mag-igsoon, pasalamatan nato ang kaayo sa Ginoo sa mag-awit at mga makabisingyo. If that isn't love, gugma sa Diyos, mag-igsoon. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Pwede na ito magbiko at mga tuhod at agpasalamat ang itong buhingan Diyos. Sa paglihog ka nung ingat lawa, kalipain nato mga igsoon. If that isn't love,